Mga igsoon o banik ko ninyo sa mga pag-ampo tungod kay ang mga pag-ampo dunay dakong kahimuan. Mag-ampo ta mga igsoon. Labing balaan o gamanan ng mga Dios kaluy Ginoo ang tanang mga tao sa tibuok kalibutan nga mahimo sila well prepared sa imong pagbalik o Dios. Alagaran kanila Ginoo nga matinud-anon o Dios hantod na sa pagbalik God. Sila Ginoo magalakaw diya sa imong dalan Ginoo magalakaw diya sa kahayag hinulsol sa ilang mga sala God ug dawaton kanila Ginoo ug manuluwas silang kinabuhi ang reformation transformation sa ilang kinabuhi God ug baon kanila o Dios sa tibok nilang hunaw na kasing-kasing lawas ug kalag kinabuhi sila Ginoo ingon nga tinuod nga imong mga katawhan nga nahimutan o Dios Dios na pasagdi Ginoo ayo tuguti Ginoo na mosakmit ug moagaw kanila ang yawa ang tiablo walay kahom Ginoo ang espiritus kangit-ngit nga mosamok ug mosakit kanila sa ilang mga kalag Ginoo magbadaugon sila ilang mga kinabuhi tungod kay sila Ginoo imong pagaluwason diya sa yanang sa pagpakasala. Lord God, ihatag ka lang Ginoo ang kaluoy. In Jesus name we pray. Amen.